Unya, miingon ang anghel kanako, Matuod kining mga pulunga og kasaligan. Ang Ginoong Dios nga naghatag sa iyang espiritu ngadto sa mga propeta, nagsugo sa iyang anghel aron ipakita ngadto sa iyang mga alagad ang mga butang nga mahitabo sa dili madugay. miingon si Jesus, Mubalik ako sa dili madugay. Bulahan kadtong nag-amping sa gipanagna dinhi nining libruha. ako, si Juan, nakadungog og nakakita gayod ni ining mga butanga. Human ni ini, mihapa ako sa tiilan sa anghel, nga nagpakita kanako ni ining mga butanga, aron sa pagsimba kaniya. Apan miingon siya kanako, Ayaw ka na buhata. Sulugoon lamang ako sa Dios sama kanimo ug sa imong mga igsuon nga mga propeta ug sa tanang nag-amping sa mga pulong niining libruha. Maoy simbaha ang Dios. ug miingon siya kanako, Ayaw itago ang mga panagna nga ania niining libruha, kay duol na ang katumanan niini. Pasagdi nga ang dautan magpadayon pagbuhat sa dautan. Ang malawayon magpabilin nga malaway. Ang matarong magpadayon pagbuhat sa matarong. Ug ang balaan magpabilin sa pagkabalaan. si Jesus miingon, Mubalik ako sa dili madugay, nga magdalaganti aron ihatag sa tagsa-tagsa sumala sa iyang binuhatan. Ako ang Alpha ug ang Omega, ang una ug ang ulahi, ang sinugdan ug ang katapusan. bulahan kadtong naglabas sa ilang biste, aron sila hatagan sa katungod sa pagkaon, sa bunga sa kahoy nga naghatag sa kinabuhi, ug sa pagsulod sa mga ganghaan sa syudad. Apan sa gawa sa syudad, didto ang mga malaway, ang mga salamangkiro, ang mga makighilawason, ang mga mamumuno, ang mga nagsimba sa mga Diyos-Diyos, ug ang tanang bakakon. Ako si Jesus, nagsugo sa akong anghel, pagpadayag ni ining mga butanga, ngadto sa kaiglisyahan. Kaliwat ako ni David, ug ako ang mahayag nga bituon sa kabuntagon. Ang Espiritu ug ang pangasawunon miingon, Dali ngari! Ug ang tanang nakadungog paing na usab, Dali ngari! Dul kamong giuhaw, ug kadtong may gusto, inom sa walay bayad nga tubig nga naghatag sa kinabuhi.